si Ruby Provinciana guys. Kanang wa ko nakablaga ni hang buntag guys. Nalagi saba kanang gaputol og mga kahoy. Kay nagready lagi pud sila og karon nalay kuno bagyo nga mo abot. So ako po ganyan buntag busy pugway ko sa pagpangnaog ni akong mga tanom kay si bako lang og moabot kay si Auring kay naa ngit-ngit ra ba jud ang kuan ang nadigusik na. Wala siya ako siyang gi pangnaog. Kay didto man ako na siya gipangtungtong so ako siya gipangnaog guys kay magkusog mga bali man ni akong mga tanom niya. Sayang bitaw kayo ang mga seeds kay mahal kay na siyang mga seeds ug imo nang paliton. Manang ako nagpasalamat pug ko sa Ginoo kay wala gina napatag wala ta pasagdi sa Ginoo nga nawa budta na yung signal number 1 rami diri pud sa Cebu. Kitang tanan panggiamping kamo diha sa Bohol akong nanay tatay mga igsuon ako diha Rami tanan ako may igsuon nga 15 baya mi kabuok nayuban na sa Manila so mo nang magampo lang jud ta nga dili siya moabot si Auring kay mo lagi na lang atong gipang ready ron nga kuan kay man lagi kanang signal number 1 lagi ni sa mo anya ang bagyo day kuno ron wala siya tumbok nga lugar or asa siya mulan pod wa siya tumbok ba nga asa siya mo saba lagi ang sensus diri kay kanon ni usan na nagaputol og kahoy guys mo lang ako ga ganang buntag kay wa pa man tumo ulan nagkuan ko ako pud siya gipintura-pinturahan pud ni akong kuan kay wala mo koy malay mabuhat na saba di kay sa guys so manang ako ga wala mo koy laing buhat magsigir ako tanaw-tanaw gani ako mga kuan na siya ni saka na siya sa babaw ya kani kung akong saba di kay sa guys nya nalipay po ko guys kay akong kalabasa na siya bunga na didto murag tulo ka buok so nalipay ko salamat jud kay sa Ginoo nya ako kung pipino guys ning bunga na pud siya mo nang nalipay po ko nga naguol kay naalagi bagyo so tanawa guys ning akong pipino guys oh na siya bunga wow na siya pero uban gagmay pa pud siya nang kuan lagi mag-uul kung nga nanay bagyo kay no ngangit-ngit na ra mo kalibot ang langit o nya nasa italigsik nga mo nang ako gaampo ko nga Ginoo ta ipalayo tang tanan sip lang tang tanan nya ako di mga igsuon tanan magiamping tatay nanay diha kana mga kita magiamping tang tanan magampo ta nga dili jud siya mo agis atoa lugar or sa asa man dapita kay mo lagi nang lisod kay nang naibagyo lagi kay kami baya pud diri dul ni kay dagat nya madlok baya mi og kanang mo kusog bitaw kay para sa una nga natumba jud ang mga kuan diri nang guba nang mga siwol kay wala signal wala kadto signal diri pero naguba jud ang among siwol so moadto ko karon sa dagat ako mo pakit-on kay akong tanawon og balod ba siya dito. Ito pala guys kani pa yung mga bangka oh. Kani mga bangka nga dagko kayo. Mo ni siya gamiton mag katong mananaw ba og wheel shark watching naa mami diri. Mo ni siya mga bangka sige silong ni siya kay sukad lagi sa pagpandemic. Wala na igis. Ya, wala na pa mga turista mo ari diri. Ya, karon pod nga ang dagat bitaw kanang sigig balod niya ang kanang butanding kanang whale shark kuan siya kanang mura pud siya magtago kay kuan lagi kanang balod lagi ang dagat pirmi usayo naon tay gis nga manan-aw pero ang whale shark wala dala ta diri sa dagat guys ano siya ang dagat dili kay sa dili kay siya balod na ay naligo diri na may usay daghang kay mga naligo diri kay nindot ba yung dagat diri ya kanang island guys nakita ninyo kana mao na siya kani Sunilon Island nindot kay na siya dahang island kanang
kuan kanang naay sandbar dito, mo na daghang kayong nanhiyon sa mga tourist spot diri. Mo na mga sig arion sa una kay sa wa pay pandemic, daghan kayong tao diri mananaw mga kadalasan diri mo ari kuan kanang mga Koreano, mga Chinese, mga Amerikano. Ay mahilig na sila diha kaya. Yang dapita guys naa diha ang whale shark watching kanang dagko kay isang butanding. Dagko ko kay isang butanding. Yahay kay Plurami. Ako manghod kanang buhulana vlogger. Ningari na siya diri, ning tan-aw na siya diri sa whale shark. Kita na siya nga kanang dagko jud kayo ang whale shark diri. Kanang murag ang kanang dako kay whale shark mura na siya kanang mura na sa series kadak anya dako kay na sa baba. Nya guys, ug makakuan ko guys, pwede mo na akong ipatan-awon dito sunod na akong vlog. Mato ko dito sa whale shark, ako mo pakita ug sa jud ng whale shark diri nga dako jud kay na sa nga shark. Ay ang baba ana dako kayo. Nya shout out ko sa akong ate Flor Dirisa kanang nasa buhol na siya karon, nag-vlog ko na siya. Subscribe po ko anang iyang vlog kanang napo ko'y igsuon nga nasa Manila kanang Alits iyang vlog. Wala ko pa nakalit sa iyang vlog. Alits man siguro to. Yung Mama Julie. Kanang ako na sila mga igsuon nga vlogger kanang Jijin Food na Jijin Bors. Napo na siya akong manghud, napo na siya diri sa Dalagit. Kuan Manang Hilin, mo na among kinamagwangan. Shout out to Manang Hilin. Miss you. Tiri. Ako po na siyang manghud. Ya kanang daghan kay iming igsuon may 15 ni kamo igsuon. Kanang maglibog jud mo. Daghan na jud kay mi nang gi-vlog kay mo lagi na ganahan akong tatay nga mag-vlog ko. Ya, shout out ko sa akong tatay nanay diha gimingaw na jud ko ninyo na itay. Kanang usay gali nga maghilak lagi ko kay kanang mingaw kayo kay dapat ug wala pay pandemic ron. Nanaon kami dito sa kuan mo balik ta dito guys kay saba kay dito sa kuan. Ari ta dapit sa kuan Siwol kay kuan palagi kanang wala palagi pandemic ron guys, nakauli na jud kong buhol. Kay grabe nang mingawa. Mingaw kayo po nila sa tay nanay niya. Ang buhol baya ditong dapita raw say maglantaw ko dito. Ato ni murag kuan dito mo toy buhol. Kaya karing dapita diri, sumunod ang lamo ato nay nabundok dito jud. Na dito kanang sikihor na siya. Kanang nakita ko diri. Katulad ko dito gilid anang ngay murag sa man gilid anang dili kapit. Kuan ko na siya, Negros. Doon na po Negros diri sa wapay pandemic. Adtumig Negros mang grocery. Mamalit og mga kuan adtumig Negros kanang karon kay di naman ka pwede mo tawid kay bawal na lagi sudlan. Kadung dito walang ka pwede makapamalit dito. Nya kuan lagi guys kanang rentang lagi diri. Kanang mingaw lagi kayo. Nya akong duha ka anak naamad dito nag kuan sila nagmudjol, maulaw pud sila mo. Mag-apil-apil nako. Kay kana lagi mga bata, mga mawawon lagi na sa kaadyo sila. Kanang sa Manila pa mga dagkong Manila bitaw sila di pud jud na sila laagan, di pa na magawas-gawas og balay. Di pud na sila magilaag manang ang mga tao diri wala pa na sila kay makaswitos mga tao diri kay kuan kanang di lagi mga laagan bata naara jud na sila sa balay. Kanang wala jud na sila yung mga kuan diri amo man sila hala anak na nimo matumiglungsod ba akong kauban hala anak na nimo mingan na sila kay wala jud sila ka kuan nga maglaag-laag na diri dili na sila yung balay ra jud na sila di magawas-gawas. Mubalik ta guys sa akong garden guys kay murag nahilom naman tong kanang nagputol og kahoy lagi siguro to kay sapa lagi. Balik ta diri guys kay tututan-awon tong duha ka bata dito. Kay
Kay naapo ko'y buhaton ron guys kanang ako din siyang gialisdan. So ako gihimo kanina lang bagul. Kani siya guys, bagul na lang akong gihimo ako sa gilisdan man. Tungturan ako na siya dire. Yang ako itanom ani. Mangita pa kung say ako itanom. Ano siya guys, akong katong among gipatindog guys ni Agi. Wala pa na ko guys. Nalaging busy lagi ko guys. Ya katong mga kani guys, ako po ni siyang guntingon karon. Kini ako ni siyang himuon og mga bulak-bulak para ipangbutan ako sa mga garden. Kay di ko punta makakuan ron kay naangit lagi, di ko makatiwas og ang pintura kay muuwan lagi siya kanang naitaligsik na. Sa nagkabuntag wala na akong buhat kay mag picture ko diri sa akong mga buwa kani siya ganahan man jud ko ani niya kay kuan siya kanang pink ba ganahan ko ana niya kani siya tambal man ni siya wat chow ko na siya ya ganahan ko ani guys ni mga yellow manang inagkabuntag ganahan ko magsigig nga diri kay ganahan ko ani niya ganahan ko mga yellow ug pink man akong paboritong color. Manang nakoy mayana nga yellow jud kay siya kayo. Nya guys, unya na punta. Salamat sa inyong pagtan-aw ug katong wala pa naka-subscribe. Kaya kuan katulad ng ilong kanang palihog ko subscribe po diya palihog ko kung tanaw sa akong video ganahan ba mo dili okay ra po diyan na basta ako ga lingaw-lingaw ra ko nga kanang vlog gud lingaw-lingaw ra ko nga maminaw pud akong tatay didto ba kanang grabe jud na siya ka kuan kanang mapinanggaong amahan. Pinanggaon dyan ang amahan ng akong tatay niya kana po na naibutan kay na siya. Pahibsanon tanan manang kuan I love you nay tay kanang mingaw na jud ko ninyo tay nay pero ang tuson lang jud nato nay laba na po ng iro. Ang tuson lang jud namo nay nga amo nang sige giampo nga mawaan ang taning COVID. Nya karon ra ba guys kay karon nay gibalita sa amo diri na naali ko ni nagpositive sa among lugar diri sa Uslob manang lisod na kay guys nga mo adto miglungsod may nagali kay nakapalit ni nami sardinas nay bulad pagutan rami so mo nang lisod kay ron maglakaw-lakaw kay simba ko lang pag ilayo ra taon ta aning mga unsa lagi ning lisod kay ron panahon na lagi maglakaw-lakaw ka so gahapon nilakaw mami kay among gihatod ang motor gihatod na mo sa dalagit sa igsuon sa kong bana kay amo ra man tong gihulam manang gihulam ra to namo para makapangita lagi ta kog katong cranberry lagi og kuan katong tawag ito pulo kay mo lagi na apil sa among garden ba may na lang 19% may lang pud mga third ba ko masikan ba ko aning akong garden kay kuan lagi kuntis lagi ni siya manang kanang ipakita pud mo na ako kung sa akong gibuhat karon sa pandemic pero karon kanang nagtry ko og apply kay basin og madawat ko na i-result nga nag-open ron try ko og apply og madawat ba ning akong naunga nga tiguang naman kay ko manang nagtry pug ko ganiha naghimo ko resume kay arong akong ipasa ni ugma og may lang pug maluyang Ginoo makasulod ko kay may lang pud makatabang taon lagi sa akong pamilya kay wala lagi may mga trabaho karon ang bana wala ba wheel shark niya wala nay karon wala operation kay nay bagyo manang nagtry pug ko guys iampo po ninyo nga madawat pug ko kay ako anad man ko bisag unsang trabaho anad man ko kay pag abot na ko diri sa Cebu wala po kay balog unsay akong buhaton kay Manila lagi ko 19 years ko nagtrabaho sa company nya matong pag abot na ko diri wala po kay wala po kailang mga tao so ang akong gihimo para lang makatabang ko sa akong pamilya nagluto-luto ko kanang mga bananakyo, kumutikyo, lori ko mga suman yan na bisag unsa akong gikuan nya ako guys kay namo ko experience sa mga pagluto-luto man usahay na apoy manawag na ko mga sidingan diri nga pagpalutong na birthday na kasal so buluto po ko bihalag
pila ka kilong baboy or baka kaya na nakong lutuon. So sa una og nakapag-vlog lang siguro kung makakita mo kung saon ako pagluto ng isa ka tibuok baka or duha ka buok baboy, kaya na ako na siyang lutuon. Tanan kanang dagko kay mga kawa. Muluto ko guys nya. Mo to kita pa ko sa una guys kay ugnay mag-birthday diri. Taba kay guys. Pero ugnay mag-birthday diri. Kuan kanang moy ako may lagi lang kuhaon magluto. So sa una kay murag daghan pa man sila kitang kwarta na imo bayad ako diri. Say bayaran ko og 2,000, 3,000 sa ka na birthday or na bunyag. Ya kuan ni eskwela po ko og therapy massage. Pero dagdag lagi po guys nga makatabang ko sa una kay ako anak ko di eskwela og criminology sa Dumaguete. So na ro makapadala ko niya og allowance nang lisod jud kayo nga kanang yan nila ang kinabuhi diri nga nang ni eskwela po ko og dagdag kaalaman lagi po eskwela po ko og therapy massage mo nang say nay manawag na ko guys mo nang usahay na makapalit mig bugas sa kilo. Sukan kay na may manawag na ko usahay guys di na po ko mo kanang mo adto og mga ladyo. Bakit unday pud muna ko guys kay naa may gi-open nga massage sa duok sa ako ng mga kauban kay nang eskwela lagi ni kuan. So naa may dito pakit-on pud na ko guys usahon ako pag massage. Therapy massage kanang wellness hilot rani siya kanang Pilipino kuan ni siya dinhi siya kuan pero kana lagi naanad lang mga tao diri nga kanang ako imang relax sa ilang lawas murag ganahan na siguro sila manang ako ilang tawgon diri nga usahay lagi di na kaya sa akong lawas kanang mga layo biyahion di pa na ko sila maadto nya mo lang nahinay pud ning akong therapy massage kay bawal lagi kanang distancing lagi manang nawala pud ni siya pag sugod sa Mars manang naiusuban mo mga duol ra diri ako na po nga tuon kay wala nang muhangyo lagi sila nga nang magpamassage sila magpa-relax silang lawas kay mas lami man jud nang kanang ma-relax na imong lawas. So mao to guys, wala po daghan pa ko dapat i-share ninyo sa akong mga nagian diri or unsa ko napa ko dahang i-share ninyo nga akong mga kaalaman kana. Salamat sa inyo pang tan-aw og mao to. See you next vlog. Love you all.